Guys, kani gyud akong i-share kay unforgettable kaayo. Isa ni sa pinakaganahan nako nga nalimpyuhan nga kuko. Pagtan-aw pa lang nako kabalo nako nga dili ni ordinary. Daghan kaayo og sulod, murag wala gyud ni natiman og tugay. Pagsugod nako og limpyo murag challenge nga puzzle. Hinay-hinay na ko gikudkod ang mga naipon nga hugaw ug dry skin, pero kinahanglan gyud og pasensya para dili masamdan ang tiil sa customer. Nalingaw gyud ko matag higop sa akong tools. Makita nimo nga hinay-hinay nga nag-clean ug nag-clear ang kuko. Murag puzzle ba nga matag tangtang nimo makita dayon ang progress. Then, after pila ka minutes ni guys, wow kaayo kay super satisfying ang resulta. Limpyo kaayo ug murag nigaan ang tiil sa customer pagkahuman. Then, mao ni ang reason nganong ganahan kaayo ko mag-pedicure. Makita nimo dayon ang difference from before to after. So, kung kamo guys na amoy mga ingrown or hugaw nga dugay na wala limpyuhi, ay hulata nga magka-problema pa. Regular pedicure jud ang solusyon para limpyo, hapsay, ug healthy ang kuko. Ug of course, kung ganahan mo makakita og daghan pang ingaani nga transformations, ayaw kalimot pag-like, comment, o follow kay daghan pa kayo kung ipakita nga mga satisfying clean up. Thanks for watching.